Boss Agal in the house, yo! Good day, everyone! Bisag dili good ang morning ni Boss Agal kay sad ni siya karong adlaw. Kay nga naman, ang iyang buhok ani kinanglan na o gunting. Wow! For today's video guys, actually medyo seryoso tagamay, slight lang. Kay inyong Boss Agal dire niabot na gyud sa time. For 7 months nga iyang giatiman ang iyang hair kay gusto niya patason, maghimo siya og empire kuno nga puro taas ang buhok. So wa mahitabo na karon rataman kay magpaputol na gyud siya buhok. Bitaw guys, actually wala ko nagmahay sa akong self nga akong gisuwayan ang akong gusto. Nay part sa akong life nga gusto na ko buhaton, usa na ni kani magpataas sa atong buhok. Kay syempre, halos kada buwan biya ta magpuputol. So, nag-iba ang aking ihip ng hangin. So, nagpataas ko buhok. Kay gusto rin ako makita ang akong kaugalingon. O unsa kaha ang purma na og taas akong buhok. Although, bisag natin madunggan nga negative o positive nga comments or unsa istorya diha sa mga atong mga higala, pero okay ra kay part man na sa imong kaugalingon. Kay nakita man sila og changes nimo, napoy moingon, napoy mudaig nimo, napoy dili. Sige lang, okay ra na, part na gyud na. So karon guys, naata karon dire sa akong suki nga higala since 2019 man siguro ko dani 18 sige na kog pagupit ani niya. So loyal ko ani si Al mo ni siya o mo na si Al loyal ko ani tagaloo ni siya usanis akong tig gupit sa akong buhok. So suki na gid ni siya kayo nako kay bawo na gid ni siya sa akong style ani. So karon guys kay medyo ikulbaan ko ani dapita kaning pormahan ako kay wa ba ka na usub-usub akong desisyon ba, pero sa tinuod ana wa na nay daganan, wa na nay dagan-dagan pa kay nakalingkod naman ka, giplastera naman na imong liog diha. Hoy, plaster gyud. So karon kulbaan ko na guys kay murag digit ko ganahan mapuputol kay at least bitaw ka na mo gusto ko mutuig ba next year na lang ta ko magpaputol, pero mo lagi wala mo koy mahimo kay nanamang gyud ta sa part diri nga murag gisamukan na puta sa atong buhok. Kay baga jud kay akong buhok guys. Pero swerte gyapon kay syempre baga man. Daghan pa pog masuya ani bisag ngon ani. Pero wa sila kay baw, kas kinig shampoo. Kas kay ni Okiratin. Kuwangon ang usa guys. So karon guys, sa way paglangan ang uli na ta kay syempre, na naman tay look nga bag-o. Gaan ako pamati actually nabag-uhan gid ko ana kay murag lahi gis pamati ba nga murag lahi na gid di gid taas im buhok. Pero okay ra. At least nasuwayan to na ho pero pingis gid kayo. Pero op kay baw ko nga murag ganahan mo sa resulta. Baw lang kapod pero atong i-flex na diha. O dara. Expected good guys nga ingon anaon kapag pangga niya mura kag himuon niyag asawa bluy-bluyeran ka diha ubutangan kag pumada kay ingon ani man ni si Al mapananggaon man ni siya. Apil na sa service ni Al guys nga ingon anion kapag treat niya. So dili ka mailang gyud ug ganahan na kay gusto ipapurwas imong buhok si Al automatic na mutuman nimo kay di na siya magbuot sa imong gusto diha kay ingon ani na siya mo service. So karon kay daghan man gyud kayo si Al og customer magpabook lang mo niya na chatan ninyo siya or tiksan nyo daan nga papabook mo kay kasagaran yun isang oras gyud niya ang treatment niya sa isa ka customer. Iya gyud nang i-detalye tarongon di gyud niya dili pinaspasan ba kay syempre at least ba na satisfaction ang mahitabo sa customer mo man iyang goal god mo nang daghan gyud ni customer si Al buyag-buyag lang pod. So karon guys og ganahan mo musuway ni Al nara niya sa Burgos nares Burgos pangitaaran na iyang shop diha. So karon kay medyo gwapo naman tanawon diha. Dagan kay na instruction yung Boss Agal bisag wa tay kabayan pero okay ra. Ana kanindot po na ni guys kay naa po na complimentary drink after sa imong tabas diha sa imong buhok. Kuha na siya lemon dew. Lemon dew ba tawag na kanang murag Korean bang butang ininit. Giinom na po na ni Boss Agal kay syempre apil mo sa imong gibayran diha. Bisag init ang panahon niya, ininit pa di mo giinom. Tagbaw init tanan. Pero at least satisfied ka.
ugwa ka magmahay ba. So daghang salamat guys, see you next vlog. Oh, mo ni ang atong shop diha, Pellegrini Coffee and Barber. Oh, Burgos Street guys. See you there. Wow.